Assalamualaikum. Assalamualaikum, ante. Udong ini. Ako nakikit mga iwasin ni. Assalamualaikum, ante. Oh, ante. Oh, naman rin sila ini. Huh? Salam. Ira yan. Suba yung tungay gisok na kukuko naman. Nope. Ay, ikaw na way sabihin. Ikaw. Ano way sabihin ba tayo? Ano sabihin ba ngayon mo yan? May gisok na yung hulain. Amo sa to, ante. Ano ba yun, ante? Naku. Kuwan ko siya sumambi siya asin. Ay asin. May taso kayo ito nga do. Magpimpagubustad nyo yan. Natutog min tao yan. Pagkaw magpangayo mari mga akasin asinan. Eh, may tanapag ka mo yan. Eh, mga tao yan. Saan niya na way sa pati? Kuno-kuno na yung gusto nga mo magbuslad. Sabi ko pagbayaran, pesab kami update. So kayo na tumundo. Hindi ako magdihil. Bang tungay gisok na veni. Asin. Tukay dakat. Pero to dabot ito ay mga tawin na tungay gisok na nag-aasin. May tayo sa pati. Makauno ang tao magyan asin. Ako yung miyan dakat. Pero dakat di. Gawang sapa ayaw rin kawo. Na may magpangayo asin mga tuwa room na veni. At magkamiskinan ko no. Sukay dakat. Eh, patay ni. Tanay siya yung madadakdakon. Bisan inakuyaw nante. Ikutan. Bisa magpangdilo noon. Di na magkarayan. Kahad ko. Sin puting niyang katani. Magkaw di namang di pa may tanadyak ko. Manjari resat. Sa sukay dakat tinagi mo. Kung asin. Kuan ba? Ante. Pag di madjari. Asin. Nope. Kuan. Easy. Suwa. Ate. Kuan. Itong tao iyo. Sarap. Sarap. Coba ko kaon tayo. Suwa na. Di na ako dakat suwa. Eh, kaos to din batay. Hindi mayat daw magbisa. Uy, naku man to. Hilos mo siya. Ay. Medyo mamita. Bang ikutan. Ikutan.